Happy birthday, Kit Kit. Wow! Happy birthday, Kit Kit. Happy birthday, Kit. Uy, Kit maning. What? Dapat daan. Ana po ni mo, Kit. Uy, Kit, ang sagutaron. Di pa man tayo kwarta. Tapi lang ay niti ay. Tag 800 kay na, Kit. Mauna mo ako kapalikutulaan ni mo. Pa, tapi lang panimutilaan. Short kaya kung budget gani no. Maning uy, magluya maning. Ay si luya-luya di akit kay birthday ni mo karon. Awa tilawir ko ng cake di ba lami kina. Sige daw di. Unya lami no. Sa maning uy, panata maning cake uy. Binuang na ba ni cake nga parat? Alat bitaw, mula og liog nimo. Na mura po ni katilaw sa hulyo kay moingon kag parat. Ate kuya, wala ko. Nani, Nangita pagkuko ay sa kono kay nabilin. tungaga mo uy. Piskat din bataan ni ba kundi pa lang mo birthday gisikaran ta na ka. Hala, dira lang sa ka kay magkuaw-kok dito ba. Pagdali, wow. Awa, Vince. Daan ko pala yung birthday lagi niya karon. Birthday ko na yung cake dahil ba? Awa na yung cake no. Lami kayo ng cake meals ba? Lami kidugay na kuha ka tilaw cake uy. Kana o, color blue, color white. Pag yun ang ice cream, niya natilawan. Uy! Wow! Patilaw na ito ah. Hindi na mangatag ko yun. Magay nangatag atong hindi ganit ko. Sos. Disgrasya mata sa moto yun noon. Makatilaw ta na. Ako'y bahala. Kabulo ka ang taon na to na. Saan ka daw ni mo, Bi? Dibaan sa pili mo. Uy, ako rin bahala na. Na ako'y teknik na para makatilaw ta na yung cake. Saan galing ni mo nung ang laog magkay ng bata? Ay, sos. Dara o. Dara. What? Nani sunod pan. Tanawa ang pan. Tanawa. Saan man nato na imong paano? Ilago magkay na. Saan man po nato na? Ay, sos. Ati ko na to ng bata. Good at one, ikambyo ang pan sa iyang cake ba? Matik din ako yung marong magkay ng bata. Kabata na, natiguang na bayatan no. Samang kay magulang bata na. Dali, rakay na ito na ilaron. Sige daw, Bi. Saan nato na, Bi? Karon kay sir may isa. Dali, dali, dali. Sige daw, Bi. Kit. Ay, Kit, happy birthday. Happy birthday. Thank you, nagi mo. Naka ng kuan Kit ba na ako'y dala nga kuan rin Kit lami kayo nga pan. Murag ang palaman ani kay Biko kay lago man. Pwede kambyo ta na imong cake. Bitaw, Kit. Lami kay nangapan. Tigipalit pa na muna sa hardware. Tata, man mo sa bitsap ni sa palit. Amo gali, Kit, no? Sa big shop din na magipalit ang pan. Wimi, ay si patakag istorya niya bakit right ka ng bataan. Masakpan gid atong tirada ni karon. Kanang kambyo na taan ni dito. Dili ka kambyo ani? Sa kita tanawa ni kita. Ay sabat niya Mills. Dara oh, tanawa ang pan. Amo Ko yoy ang pan, guniti ang pan. Guniti pa ni Mills kay makita dito magbungkit. Na guniti. O napa niya daw, dapat gid ako buka ka. Ala, duwa ka po, bay. Napagyan o. Ala, tulo. Sa mani uy, pagod mani uy. Hindi mo ko napagod. Kit, lami kay nangapan, uy. Di ko na ni uy. Na, tatay dito yun mo sugot sipyat yun yan ni Ron. Ay siguro ni Kit pumangkok. Ay piskat. Natripan ako sa duwa ka chuluko yung cake ni Kito. Dakit, bitilawan na nato yung cake kung lami ba? Okay? Ayaw mo Hindi ay, bay. Kano mo tilaw, ragani ni si Tilaw, Mangkita ni. tilaw, putis, oh. Miya kayo, oy. Alas, cake, di mo kit, ay. Karon lagi mo mga buang mo. Bantay lagi mo. Gulitan ninyo. Ako kay ang ihon ako. Sige, pangihisa ka. Apili kami bang kita para dugay po cake. dito para madugay ka. Oy! Karon, kalami anong cake. Oy, daw. Asin. Ini, tani, Ko, hindi mo pa nagtanga. Isunod na nagbalik kami. Wala man ay labi. Hila. Wala ka mo tagpilan eh. Isa mo na. Birthday ni Aaron, mahal ka ni. birthday din niya karon, wala man may kabalo. Wala ka balon. Tawag ko yan, gamong ko, agay, Anak. Tama na. Tama lang ito. Kanan niyang tiwas. Teka na lang, natagtiwas ko. Grabe, oy,